So nami dire oh. Nami kuha kasili daghang kayo. Oh, balanghoy ni siya. Oh. So pas-pas kay mukalot po ning tikalot dire oh. Kuha din yung dako. Ano si balanghoy dire? Napaguroy mas dako ani ba? Wala taas ni. Taas kayo. Kami ni siya kuha nun, sumanon. Suman, puto. Ano yung mapunuan ng ipang putol oh. Humok pa ni yutaan eh, laro to ni. Dala ni ba? Anong yuta bitaw nga murag bunbunon? Dire nakalutan na ni dire. Ding area. Oh. May tubo lagi dire oh. Napir. Murag tubo no? Dakuan ni punuan eh. Oo mo na. Ay oo. Napir gyud. May punuan dito. Lalo mo ginang kalot dia. Igawas na. An manion, igawas manion. Na ni wa na kabutangan. Oh, Tungod sa kadaghan. simang siya ba? Huwag na ilugan guro iyang agianan. Ano yung tawag mga gataw no? Ay oh, di pa Mga katapat. gataw. Tara, Wala. larot na. Diyan na madala na ni. Sige daw. Tara. Siya. Ano, bali ba ni? Tara isa na bil. Sarang Tayo nabilin. nabilin. Ito to. Taas gede ay. Uy, abot ka sada. Abot ka sada. Oh, ano eh. Ay, yelo rin no? Yelo. Dugangan. Yelo? Dugangan pala to na. Ano, puno ng balde oh. Puro na pantat o kasili. Gamay na puno ano. Puno na. Ade oh. Ana, Lingaw yung kalot diri mga kaidol. Apay kamunggay diri nga ambo kayo oh. Diri nagbati. Kon kayo. May kinagulayon sa gulag munggos. Abi na tubo ni napir dai ni, mo gitawag napir dai yo mga kaidol. Murmura mapugtubo ang kuan. Kadakon. So kay mukaong baka ni ba? Mo ni kusog mukaong baka ni. So balanghoy lagi to. Pating ninduta atong balanghoy. Ang kabalo mo kalot ato. Mo tay gitawag og swito kayo sa panginabuhi. Og di ka swito sa panginabuhi, di ka kabalo mo kalot ato. Mga balanghoy. So good luck and bye-bye.